Ayong hapon mga karosti. Luto niyo sudan para sa among panihapon. Luto na kumisis og piniritong isda. Ayun. Luto na po siya og isari ang gulay mga karosti. Okay. Siguro sungay mising ka karne. Kuha po may gulay. Aling gulay. Yan, napag o gihimo mga karosti. Nagsalad ko kining udlot sa palya. Kining mga karosti. So, ganahan ani kinilag yung mga hilig ani. Pero hindi hilig, adi jud ganahan. Ako ganahan jud ko ani mga karosti kining kuan. Dayon ang sagol ako ani. Kining ginamos. So, Mumbai din kamatis. Wala na katos yun. Wala na ko yung sagol. Naman yung tosi ko kung saan ako. Kumana na ako siya glapwa. Glapwa din ako nila yung kamusan. Akong kamusan na yung hugasan o bugnaw nga tubig. Ay hada yun kanon bungkagon. Kaya kamus na kumutuli mo tibugol mo na siya. Hindi mo na yung bungkagon. Saya butuh sih kusang slice na ko ang mga lamas. Bombay di mingaw ko kaon ani magtusot sa una sige jud ko kaon ani kada ray mato palengke mo kon ko papalit ko ani udot sa palya kaso usahay walay baligya mga katosi ko ani punin timpo po din siya nga kani ihalas bitaw nga palya timpo po din siya dili jud sa tanang panahon nga naa panahon di ay mawala siya ulay manurok ba kasi bes mo may mga to siya yung slice kuraya naman ang sagol bes mo bay luya napaliluya na yung katuski dayon kamatis. Ako rin yung pakita nyo niya ni kuha na ako sagol na ako ba ako nang makislahan ay palitan na mo ginamos mga katuski nga kuha hinlo ilang displihanan limpyo yung displihanan dahil ilang mga ginamos kinakuban yun plastic ang pagsudlan dahil sa uban nga nara sa lata dito taro iya tinabunan yun o kinig tinabunan yun plastic o kamatis mga katutsi ganun tulo pa po. Ini kamatis magkatusi kung wala pa mo pirahi sa appendicitis kuha agad yung liso kaya kung napirahan ako tulumi din sa balay magkatusi pirahan o appendicitis na adyo yung mga liso sa kamatis ang nisulod kung mana nga ang karon kung kamatis ako ito ang liso napay mga kauban ako nga pag maupirahe o appendicitis sa managana lang ko daan
Pinaagyon mga to si lisos kamatis, yung buhok. Dito sa sulod sa sa murag bag sa makikita mo ang appendicitis to adito makita ang kuan buhok ko kining mga lisos kamatis. Nagkaroon nga kung magkuhan ko lamas kong kamatis ako na lang kuhan siguro liso simba to ba na para may mga sakop na ko nga huwag kuhan appendicitis nang dipinsa tadaan ito simintas nga huwag pa maigo. Labi na yung hinog mga kusik, tanong kayo ni. Labi na kanang pugong dito kasi mong ugaw. Kung na kayo ka, imorag yung pugungan. Kana, usagi na siya sa maka apin dito. Buton gani mo sa lawas ayaw din yung pugong-pugongi mga katuski mga usag gina number 1 gina sila sa makakuhan sa appendicitis. Luto ng wanday. Panladok na mo katuski tanaw sa kong imo ako mismo panladok ko na relate na ko sa una ba nga si o kamo yun na ni pagana mo sa kaon tapos nga ni tangan og ginamot. Sakit ka, uy. Naigo, magburang ni kuntiin. Ako maligo na. Diri, oh. Hindi ko sa mahugas ako. Sorry. Black. Ano mo? Dito himo ani sa unang magtusi. Ayun. Ako rin tawag ako mga manghod. So, una ko nakaluha. Rubang na kaon. Ngayon kay kaon lang daghan mo. Ngayon siya magtuski na may kamuti bitaw, linungag. Saging bakaha. Nya. Kanira may ipares. Tilamiya. Nangamag to siya. Ako nagibutang ang sibus Bombay, kamatis, dahil mag-slice ako uloy tuski. Yun, natanggal yun. Uy! Hindi ba mo ikandat ano? Ya, isa gikandat na daan man ni Nana. Hindi ko ni Mustaldi. Kusa? Kandat ako na tayo sa tuski. Hindi ko ito tayo nga. Para sa paspas. Kaya damage. Hindi mo na matanggal. Ito tayo. Tapos may mong gripo mo ito sige. Sige, pati ang gripo ha. Ini, dubul ba? Sige, pati ha. Pag-aso mo ito ha. Sige, hinaya. Kusog pa ihi. May pulos. Malipay. Sa lalaki gripo iputan eh. Bali-bali na lang. Kusog pa nga gas. Kasing nanik. Isa-nis niya. Baka nang gripo di asmara. Nga pikas nga berbabo taruh deh mungkin ini
Luya mga to siya. Luya ni luya. May slice na ko isagol. Di na panitan. Ito lang di. Gasag mayo. Limpyo ning mga limpyo man ang luya karon kaning di ko bitaw kaning si pamagin la ani nga hindo magkayo ni kuan harvest. Okay. Mga katoski ha. Ano yung gripo mga katoski ba? Hindi yung sinyo niya. Kasi akong pagason ha. Muna yung agas mga katoski. Akong pagason ang duha. Mauna na yung agas mga katoski. Pikas o pikas. Mura na yung agas. Piting hinaya. Makalangan sa trabaho. Palungon. Ito. May pa'y usa na na gamiton. Itong sulisog niya po na na. Kaysa duha nga magsalig ta. So, karon mga katuski. Muna na sa bulan o ginamos. Karon ka na mo rin paling bagoong. Sa Tagalog mo kasabot ko rin ginamos. Bagoong na sila. Stimito na niyo mga katuski nga kuan. Nandili masubaan. Ay basin mo parat tumayo. Kung pwede, una. Ano yung sabaw lang ba? Sabaw sa ginamos lang. Okay. Ngayon, suka sa lubi. Kaya suka sa lubi mga katusi pure ni. Bisa ako gini puruan gikan. Ako di pa sanggutan sa muslingan. Napi dah suka di mga katusi. Sebenarnya suka. Okay. Dayon ihalo gamay ako sudan ng mga katusi magisuko ko kay kaya lang ano kaya kong butangan gusto pa ko kay kaya kong butangan katusi okay gamay kayo gusto ko okay, tika balik. Ini. Yan. Para maayo pagkahalo ito sa gamitan na ito ang ka tinidor. Napipakita nyo ito siya. Ang ako lang sa kamot may tanawan nyo nga okay. Pero pwede na tanaw. Bakit di makita ang naong. Kulang og ginamos buong tumagan siya
Mga nila kasuka, mga katusi, pero suka. Ang butangan, mahupsan. Ayan, magkaroon, magkuha ko sili mga katusi. Pasaw sili. Eh, di na siya malamit ko sili. Pila pala ng sili mga katusi. Tunulak mo. Ayan. Pinapakita sa inyo karon. Saya kulang. Jangan lupa nih kalau mga katusi, pero pag pangaon nito, kita buton mo nih. Kinamot na yun mga katusi, magkaon. Okay, karon. Laban na to. Kulog suka. Yang suka maksud sih. Terus kalau bagi yang suka. Nah. Oke. Oke. So, kuna ni ready to sa lamisa. No? Palia, udlot sa palia. Ayun. Kamatis, luya, sibuyas bombay. Namuray sagod.
namong sudan ron. Ano pinili itong isda. Then kani ito po yung sari-sari nga gulay. Ano yung sudanan para mga katuski. So, latamin ninyo mga katuski sa among unya nga pag panihapon. So, bagay ko diya ito. Sige tala. Katuski. Nalaro ko lang ha. Mura. Dayon, gulay nga sari-sari dayon. Isda na pinarito. Gawa po din na daw. Ano yung punta? Malay na mo. Ano yung mga katuski? Ano punta? Ano yung Yung Marco. Ulit na. basta pagtarong ko. Ang rice mo. May kampuan mo kasi kaya sobrang magkaunuban. May punta niya po. Hindi tayo makita ang tanan na pa, no? Isa kayo, kaya gamay kayo mong hindi. Hindi na magtuski. Hindi na kaya panis daw ka kamot. Ang sa doon kayo tinidor karon nagkaon magkinamot ko mga tuski kaya may ini kinamot. Agoy. Dah sa lumar ko day. Sino ba daw? Kami may bahog lang sa bahog ng tuski. May siya parat, tapos siya aslong, normal lang. Wala. Siguro ito siya na may istorya sa kuwan. Kanang gabi yung salida. O naman ba? TV. Sige mo. Agtang. Agtang ko yung kita. Dami kayo. Day. Lumar ko. Ada ya.
Apa banyak? Sige niya matusik. Kung ulot pala yan. Dahil lakuan. Nalabot. Kamusan. Hugasan mo butro, tubig. Ayan mo puntahan. Ayan mo lumasan. Ginamos. Sibus Bombay, luya, kamatis. Murah. Punta na. Ay, lumar ko na. Ba? Bago na kita katuwa, mas terus kaya sama terus ka kabusog. Di may matulog dahil sug kayo. Wala may siya man terus kaya na SJ Terus deh. Rumah. Kung kau gulay sudah bersih kan saya. Ini lagi kau, lagi sudah. Coba ya. Ronaldo. Ya. Be. Abi. Alina. Abi bibi. Be. Silakan aku ngobrol sih di kan gini apa? Abi be. Gimana sih, Pak? Nah, boleh anak non. Asan yung huli ko? Ito. Aduh. Anak ko nakaw na. Ini dong, pokoknya masih dong. Gua ada mau shoot ano? May kipagyo. Hah? Mana po ka? Chandelier Casimiro, former IBF flyweight super flyweight champion, facing off against Genya Yamashita. Bisita natin mula sa bansang Japan. He is hungry to prove a point and steal this win dito sa hometown. Dito si Chandelier Casimiro. Don't run salad there, Gusto mo? Dr. Rick. 6 years naman.
Yun ang pato. Tapos, nakapo na yung sila ka mga idol. Ano ka? Kita na? Katulog ko na. Yan. Ilan na? Ito na. Tapos, ang mga kasama namin, si Idol, si Carlo, si Carmelo, tanda, nagagawa sila na, ano, bahay. Nagagawa sila ng bahay, pero nakakita ng kasilian. Bibili niya mga, ano, mga higop. Isnak sila. Ito, nagkakauto kasi yung bukoy. Yan. Kaya tayo mga doon, ginagawa sila. Bahay doon natin. Kasi, hindi ko siya kapapaan ng tayo mga doon. O, ano, bahay doon lang. Bahay para tata. Kasi, ako doon lang. Susunod na naman ang bahay. Ito mga dito. Kaya sa dos. Para sumpay ya, sumpay. Na dito ang silbit tong grapes. Molds no, kaya. Dog na. Kaya nga ang binagkaon ito. Nagkuha pa sila, nagputiso pa sila sa mga anak na. Hindi ka pa liya, Dok. Hindi ka pa liya. Kaon na. Sugat ko, grabe ka ka. Paghay. Dok. Kaya ni. Bisa. Ang ka ba? Ihalas. Itu sih, mana punya pun. Sobrahan ngopos ka ono nda. Gabi ang dekanan ko na hurot. Okay. Tutup, bye.